Blessed Sunday kaninyo mga igsoon. Welcome sa San Lorenzo Parish. Atong sugdan karon ang atong Catechism before the Mass. Ginapahigayon nato kini kada first o second Sunday kada bulan. So karon ang atong topic mao ang confession, sacrament of confession. O diri kita nahunong sa uh, firm purpose of amendment paghuman ining confession atong isulti ang atong sala sa pari. Okay? So, sa atong nahibaluan, ang kumpisal na ay upat ka elemento. Contrisyon, ang pagbasol sa sala. Confession, ang pagsugid sa pare. Absolusyon, ang paghatag sa pare sa pagpasaylo. Ang ikaapat, penitensya, no? So diri kita karon sa confession. Mao ni atong hisgutan karong Domingo. Ang confession meaning atong isulti, no, sa atong baba sa pare ang atong mga sala para kini mapasaylo. Catechism of the Catholic Church, paragraph 1456, naingon nga importante nga bahin sa kumpisal ang pagsulti sa mga sala sa pare. No? Importante siya sa sakramento. Nganong kinanglan man nato isugid sa pare para makahibalo ang Ginoo? No. Ang Ginoo nakahibalo na kay mabasa man niya ang atong kalag, atong kasing-kasing. Walay sekreto sa Ginoo. Dili para sa iyang impormasyon nga atong isugid sa pare, para sa atong transformation. No? Para kana sa atua o dili para sa Ginoo. Kabantay kamo sa Luke chapter 17, chapter 14. Katong naipanahon nga si Jesus, iyang gi ayo ang katong pulo ka mga sanglaon, no? Pag nibalik tong lima o nagpakita kay Jesus, nalipay sila nga naayo na sila. Unsay gisulti ni Jesus sa ilaha? Okay, lakaw kamo og ipakita ang inyong kagalingon sa pare. So ngano man para ideklara sa pare nga sila naayo na. So maupo ka na sa kumpisal, no? Nganong gituyo man ta sa Ginoo kay naa katoy simbolo. Ang Ginoo nagapasaylo sa atong sala, no? Mahuman kita maghimog sala unsa may atong buhaton. Sa dili pa kita mangumpisal sa pare. Mo ampo sa Ginoo mangayog pasaylo sa atong gibuhat nga sala. Bisan pag kintahay gipasaylo na kita sa Ginoo, kinanglan gihapon kita moadto sa pare. Pareho sa gisugo sa Ginoo nga mo naayo na ang sanla, no? Ang leprosy, nagasimbolo kato siya sa sala. Pero bisag humana ka mo gipasaylo sa Ginoo, kinanglan gyapon mo presenta sa inyong kagalingon dito sa pare. Kaya ang pare ang magdeklara nga ikaw napasaylo na, gideklara kung unsay gibuhat ni Jesus kanimo. No? So dili pwede nga moingon siyang limpyo na ko, di na ako kinalang pare. No? Mao ka na ang kabubuton ni Jesus nga moadto kita sa iyang pare. Iyang i-involve ang iyang priesthood. Dili ka pwede kay nagampo na ikaw, gipasaylo na ikaw sa private, no? Dili nakakinalang sakramento. Dili kita pwedeng magbuot. Ang Ginoo ang nagtukod diini nga pamaagi. So, ang sala kung kini mailhan og ang kunon sa nakasala og iyang isulti sa iyang baba, no? Mabuyag-yag kini, no? Mabutyag og maluya ang iyang gunit sa imong kalag. Kay ang mga butang nga taguon mo dako mo baho, no? ug dili kini malimpyuhan.
mga bagay nga dili, mga kabinet nga dili ablihan, nangabaho na ug dili malimpyuhan, dili maabot sa paglimpyo kay gisiradan. Mao pod kini, no? Ug naa kitay accountability. Mao nang ingon sa mga santos, ang pinakalisod nga bahin sa sakramento sa kumpisal mao ang pag-abli sa baba. So nganong importante man gyud nga isulti gyud sa atong baba? No, nganong madunggan man gyud, nganong ipadungog man gyud. Ningon sa John chapter 20 verse 23 nga kung kinsang mga sala ang inyong pasayloon, pasayloon sab sila. Ang dili ninyo pasayloon, dili sab sa pasayloon. Gisulti ni Jesus para sa iyang mga pare. Niya, unsaon man karon pagka pasaylo sa mga pare sa mga sala sa tao kung dili sila kabalo. Unsaon nila pagkahibalo? Isulti, isugid sa ilaha. No? So mauna nga kini nagpasabot nga ang mga tao dapat musulti sa ilang sala sa mga pare para mahibaw-an sa pare kung pasayloon ba niya o dili. Ang pagsulti sa sala nagasimbolo sa pagkamapahibubsanon. Nagpaubos ikaw o sign of humility, no? Ang ipakita nimo sa Ginoo nga imong giangkon ang imong sala. Niingon sa Proverbs chapter 28 verse 13, kung kinsa man ang magtago-tago sa iyang sala, dili mabulahan, no? Ang mga tawo nga iyang ikumpisal o isugid ang iyang sala, makadawat og kaluoy. Ang grasya sa pagkamapahiubsanon, no, mudagayday. O ang pagkamapahiubsanon mapamatud-an pinaagi kung unsay gisulti sa atong baba. Kay kini giangkon sa atong kasing-kasing o gisulti sa atong baba. So kung ang sala maglutaw-lutaw lang sa imong hunahuna o wala nimo giangkon o gisugid, gisulti sa isa ka pari sa Ginoo, dili nimo komprontahon, no? Dili gid nimo mabalay-balay o maangkon diha gipagawa sa imuhang baba, no? Dili siya nato mailhan o mapanganlan o makompronta, no? So dili ang rason, no, sa pagsugid sa sala dili mao para maulawan ang nakasala, kundili para malikayan ang pag self-justification. Kanang atong i-excuse ang atong kaugalingon, no? Manghimo kita og mga rason nga mulikay sa pag-angkon ining sala. So pero kung imo nang gilitok sa imong baba, imo na kining giangkot, no? 1 John chapter 1 verse 9 niingon, kung atong angkunon ang atong sala, no, ang Ginoo mopasaylo kanato, no? So kinahanglan angkunon nato. So dili pwede natong angkunon sa atong kasing-kasing lamang. Atong isugid kay representante ni Jesus ang mga pare. So na equality para sa maayong pagkumpisal sa pagsugid, dapat humble kita, sincero og entire atong usa-usahon. Humble, dapat mapaubsanon kitang dawaton nga kita nakasala. Kung tagaan kita sermon sa pare, tagaan kita advice, dili na kita mobalibad og morason nga dili pader, dili ko ingana, wa kakailan ako, wa ingana, no? So kung ikaw muhilom lang og dawaton ang iyang mga pagbadlong, ang iyang mga advice, nagapakita sa atong mapainubsanon nga kinaiya. Ikaduha, sincero kita, no? Dili nato tabun-tabunan ang atong sala, no? Mangita kitag excuse, no? Mao kani ang timailhan nga kita sincero. Di kintahay
Moingon ikaw, ako ning gikuha tungod kay gisugo man ko sa akong mga amigo. So nagapaila kini nga wala nimo giangkon, imo pang gitulod ang ubang tawo. Sama ni Adan nga gikompronta sa Ginoo nganong iyang gikaon ng prutas nga gidili unsa may iyang sulti kay tungod sa babae nga imong gihimo siya nagtulod nako. O si iba gikompronta sa Ginoo nganong imo man gihimo ang halas nga imong gihimo Ginoo. So dili sincero, mangita pa og kinsay basulon, no? Atong hunahunahon nga ang atong gisugiran sa sala dili tawo, kundi si Hesus mismo ang atong Ginoo, no? Nga nagahigugma kanato ug walay makatago sa iya. So dapat ang atong pagsugid sa sala klaro, dili kay atong gimual-mual, no? Atong tabun-tabunan nga dili masabtan sa pari para malikayan na ang daghang pangutana sa pari kung unsa bagyod. Klarohon na nato diretso, no? Og likayan nato og pagsulti og mga ngalan bisag kinsa ngalan sa atong kumpisal, no? Og dili kita mo kumpisal sa mga sala sa uban, no? Sama sa usa ka babayi, pag kumpisal niya sa pari, sige siya hisgot sa ang iyang bana kay mao ni ang iyang bana, mao ni ang gibuhat sa iyang bana, tapulan, mao ni ningon ng pari pagkatapusan, sige dala diri imong bana. Nga naman kay siya akong tagaan og absolusyon, dili ikaw kay sala man sa imong bana ang imong ipangsulti, no? So atong sala ra gyud ang atong isugid, dili na pwede isulti ang sala sa imong amahan, sa imong amigo, no? Ikatulo, entire. Dapat tanan nga mortal nga sala atong yung isulti. Tanan nga mahinumduman nimo nga mortal nga sala. Og kapila nimo gibuhat og ang sitwasyon, ang sirkumstansya nga nagpalibot niini. Pareho sa usa ka mag-uuma, ningon siya nga nakakawat siya og higot. O sige, higot, pero nganong nagkurog-kurog pa man ka? Unsa pa may imong gibuhat? Tungod kay sa tumoy sa higot na ikabaw. So meaning, manang impulsulti gid nimo di lang ka moingon kay higot, kundi ang sirkumstansya. Kay mas pagkahibalo nga naibaka sa tumoy, mas dako ang sala, no? So importante ang sirkumstansya sa atong pagsugid sa sala. For example, kung ikaw nangawat og $5 or nangawat ka og 100 pesos sa isa ka buta nga makililimos, mortal ka na ang sala, dako na ang sala. Pero kung ikaw nangawat dito pagyud sa koleksyon sa simbahan, madungagan pagyud, sacrilege pagyud ka na. So isulti nimo ang sitwasyon, no? Kung ikaw nangawat sa isa ka milyonaryo, basig dili kaayo grabe, no? Sa imong milyonaryong amahan, dili kaayo grabe, basig venial sin lang, no? So atong isulti kung kapila. Kung malimot na ta kay dugay na kay natong gibuhat, pwede nimong isulti sa 20 ka tuig nako naghimo ko ani nga sala. Siguro sa isa ka bulan, mga ka 20 na ako buhaton para matagaan nimong estimate og idea ang pare, no? Dili kinahanglan nga magkuha kag calculator para ikwentahon kung kapila gyud. Estimate lang kung dili na nimo hinumduman. Okay? So, ug dili na po nimo sobrahan ka detalyado nga nagpabadlong ko sa akong amahan kaduha, sa akong tiya katulo, sa akong maestra kalima. Tingba na lang nagpabadlong ko mga kapulo siguro to, mga ana, no? Og tanan nga sa imong tan-aw nga mga nalimtan nimo nga wala nimo nakumpisal nga mga mortal nga sala, gikan pa sa una imo nang isugid, no? Dili na nimo kinahanglan iotro og sugid kung nakumpisal na nimo og napasaylo na, no? Og ikaw sincero. Pero kung ang katong mga sala nga sa imong tan-aw dili ka sincero nga imong isugid, pwede nimong isugid og otro, no?
Ang venial sin, dili kita required nga isulti ang venial sin sa kumpisal. Ang pinaka-importante, ang mortal sin lamang. Pero kung isulti nimo ang venial sin, mas labing maayo. No? Kaya ang venial sin, bisag dili sa kumpisalanan, sa pare, mapasaylo siya sa daghang pamaagi. Pinagi sa pag-ampo, sa pag-attend og misa, sa paghimo og good works, sa mga pagpangalawat, pangumpisal, no? Mapasaylo siya. So, ang pagkumpisal, dili kinanglan dugay. No? Average, 5, dili mo lapas og 10 minutes. Taas na kani kaya ng 10 minutes. No? Bisag less than 5 minutes, pwede. Si Saint Padre Pio, sa iyang pagpakumpisal, ang average is 3 to 5 minutes. No? Kay dapat, sa dili pa kani adto diha, imo nang gi-memorize o giandaman ang imong mga sala. Ilista nimo sa papel, tun-an nimo ang papel, pagsulod nimo, imo nang na-memorize. No? Tapos, dili kinanglan nga sobrahan ka detalyado kay karong adlaw nisakay ko sa jeep, paghuman nanaog ko, tapos nakikita og tawo. Dili ni siya storytelling ang kumpisal. No? Kinanglan direct to the point, isulti ang imong sala, kapila, og ang iyahang sirkumstansya, no? Mao na. Og nang naiuban mo taas tungod kay ila pang maghatag pa sila rason, ila pang i-justify ang ilang sala para dili sila magmukha nga makasasala sa tubangan sa pare kay maulaw sila, protektahan nila ang ilang imahe, no? So, mas mutaas na hinuon. Ang kuna ang sala, kay ang atong sugiran, no? Dili man mailad ang Ginoo man. Pwede na itong mailad ang pare, pero ang Ginoo naminaw. So, dili na kita mo adto sa mga dili kinahanglanon nga mga detalye, no? Ingon si Saint Padre Pio, ang confession dili conversation, no? Dili siya kanang mga guidance counseling. Kung gusto ka magpa-counseling, lahi na siya nga panahon, mo request ka sa pare. Kay kita, musabot kita sa mga daghan pang nagpila dito sa gawas, nga gusto pod makahingabot, nga makakumpisal. Kung imong taason yung kaayo, pwede ang limitado ang oras sa pare o ang uban dili na makakumpisal. Nga ang uban kinahanglanon kayo kay na sila yung mga mortal nga sala. No? So, confession is not a conversation. Ang quality, no, ang kalidad sa kumpisal dili sa katas-on sa kumpisal, kundi kung unsa kalawom ang imong paghinulsol o ang pagbasol sa imong sala nga nabuhat sa Ginoo. Ha? So mao kina. Maayong buntag kaninyo tanan. God bless you all. O announcement again sa mga pamilya nga gusto mag-volunteer para sa pag-sponsor sa misa, magpalista lang kamo, no? Giawhag ang tanan nga mo volunteer ang kada pamilya nga mag-sponsor sa misa diri sa San Lorenzo Parish. Good morning sa tanan.